Hello mga bay, diyan nami sa balay. So, nauga na ang henna. Dira. Uga na ni siya, wala na siya. Muna na siya. Nagkampat ang uban kaya nag-inilugay mi sa souvenir. Naabot pa diri oh. Nice kayo. Pero ang kamot lagi, senior citizen ang kamot. Ginoo ko. 60 years old na ang kamot. So, dira. Okay na. Nauga na ni siya. Tadaan! Nya ugma ihugas og kamot, ihugas og mga plato, ilabaw og sinina, agay. Human.